4, verse 1 hangtod sa 14. Balik tagpanindog mga igsuon. John chapter 4 verses 1 to 14. Ingon ang pulong sa Diyos, when therefore the Lord knew how the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John, though Jesus himself baptized not, but his disciples, he left Judea and departed unto Galilee, and he must needs to go through Samaria. Then cometh he to the city of Samaria, which is called Sychar, near to the parcel of ground that Jacob gave to his son Joseph. Now Jacob's well was there. Jesus therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the 6th hour. There cometh a woman of Samaria to draw water, and Jesus saith unto her, Give me to drink, for these disciples were gone away unto the city to buy meat. Then said the woman of Samaria unto him, How is it that thou, being a Jew, asketh drink for me, which am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans. The Samaritans. Verse 10, Jesus answered and said unto her, If thou knowest the gift of God, and who it is that saith to thee, Give me to drink, thou wouldest have asked him, and he would have given thee water, living water. Verse 11, the woman said unto him, Sir, thou hast nothing to draw with, and the well is deep. From whence then hast thou that living water? Art thou the greater than our father Jacob, which gave us the well, and drank thereof himself and his children and his cattle? Jesus answered and said unto her, Whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water spring up to everlasting life. Magpray ta. Father in heaven, thank you Lord that this evening ang pulong nimo tinaw kaayo nga among mainom. Tinaw kaayo nga among masabtan ug ang kauhaw namo spiritually o Dios. Makabaton kami katagbawan ining kagabihon. Salamat usab nga ang imong mga pulong mahimong tubig nga maghinlo sa hugaw namong mga hunahuna, hugaw namong mga kasing-kasing ug hugaw namo nga mga binuhatan. Salamat Lord nga willing ang tanan nga mukat-on, willing ang tanan nga mudawat, ug willing ang tanan nga mag-aplikar unsay among masabtan. And we rebuke any forces of the enemy, O God, nga magsamok-samok karon nga kagabihon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. And thank you Lord nga imong kabubuton sa kinabuhi sa kada usang maabot aning tinguga, O Dios. Dunay panalangin og matuman ang imong pagbuot. Salamat kayo Lord nga nining kagabihon Ginoo kining mga pulunga imong itanom gayod sa among mga kasing-kasing magbunga ni og kausaban, magbunga ni og kalig-on sa among pagtuo, sa among pagsalig og magpadayon ni sa pagsiga, pagpainit sa among paghigugma kanimo samtang magpadayon mi sa among pagkinabuhi. Mauni ang among pag-ampo ug amo gyud ning madawat pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among hari, Dios, higala ug mangluluwas. Kitang tanan mo ingon, amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon, pwede ba nato nga palakpakan ng Dios? Praise God. Salamat sa Ginoo. So, nining kagabihon mga igsoon, ang atong pagahisgutan, giuluhan siya pagpapuno sa pulong sa Diyos. Simple ra kayo na, pagpapuno sa pulong sa Diyos. Tungod kay, unsa nakaharon, kada adlaw tagas gatanaw sa pangitabo sa palibot, madungga na to, unsay mga balita, then unsay makita nato sa TV, unsay mga balita sa palibot, mga kasilinganan.
And maybe usahay mapuno na putas atong kaugalingon. Mapuno ta sa mga kasakit, mapuno ta sa kabugat, mapuno ta sa mga problema. Unya mapuno ratas atong kaugalingong panghuna-una, mapuno ratas atong kaugalingong ideya, mapuno lang ta sa atong kaugalingon. So this time magpapuno ta sa pulong sa Dios. And knowing nga ang pulong sa Ginoo gisgutan po ni sa John chapter 1 nga ang pulong mao ang Dios, sa sinugdan ang pulong diya na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. So kung moingon ta nga magpapuno ta sa pulong sa Dios, sa laktod nga pagkasulti ang atong kasing-kasing si Kristo mo'y magpuno. Amen. So mo na ang ato ang karon magpapuno ta sa pulong sa Ginoo. Karon familiar kayo nato ni but dinhi lang ta nanguha og pagpanukad nga unsa gyud ka grabe nga gikinahanglan mga igsuon nga mapuno ta sa mga pulong sa Ginoo. Kay bawo kayo ta balik-balik na nga ang pulong sa Ginoo mao ang espirituhanong tubig. Ang iyang balang espirituhanong tubig nga atong gikinahanglan. Si Ginoong Hesukristo mga igsuon mao ang naghatag natong kinabuhi. Kinsa dire wa pa nakainom sukad pag sulod sa 2021. Na kaon ra mo kanunay wa mo inom-inom tubig, kinsa? Kitang tanan, tama? Nakainom jud ta, nang nabuhi ta. Tungod kay bisan kining mga nag-fasting. So dili sila mukaon but nag-inom sila og tubig. No? So hopefully magpadayon na ang uban matintal. Mag-break na ko mingana, break na ko sa akong fast. Siya mo'y buwagi ayaw ang imong fasting. Ha? So mag-break na dayon na diha. Humanatan ni commit ni Lord ato dyan ang tiwason na mahinlo po ng ato ang colon. Na colon cancer free na ka. Kaya nahinlo naman imong colon. No? So muna siya yung mga pamaagi. Now, kining usa ka babae mga igsuon, ato na ning kanunay na isgutan, babae ni siya nga dili maayog dungog. Gani, doon na siya unom ka buok lalaki. Pila mo po ka buok ato ginagmay ra. So, usa lang. Happy anniversary. Unya, kung imong tanawon ang iyang kinabuhi, sige siya adto sa tabay. Kabalot kung sa tabay, tubig. Kaning tubig gamitog panglungag, panghugas. Pero kabantay ka, kung imong pamalandungan, sa logic nga pamalandong maigsuon, sige siya kuhag tubig, sige siya adtog tubig, pero wala na hinlo ang iyang kinabuhi. Tama? Mura ni siya siging gahakot og tubig, pero ang tubig nga iyang gikahakot, wala gyud nakahinlo sa iyang kahugawan. So dinhi na nato masabtan pag-ayo nga ang kahinlo di ay nga maangkon sa usa ka tawo sa diha nga mahugasan siya sa espirituhanong tubig ug mapuno siya niini. Kay di pwedeng hugasan ra niya di kasudlan. Wala hinungdan. Dai hugasin ning baso kay giuhaw nako. Pagbalik sa baso hinugasan na niya way sod. So wala na posle, tama? So hinluan ka unya punon gyud ka mga igsuon. Now, dinisab nato makita nga ang tubig buak siya or nagpapas siya sa kahugawan nga maoy nagbabag sa Dios ug sa tawo. Gani gipakita dito nga Hudyo kamo, kami mga Samarianhon na ay babag na to kay nagtuo kamong kamoray limpyo, kami mga nakorap namin, na-compromise kami mo nang di kamo makig-alayan sa mua nganong mangayo ka man karon nako og tubig. Mo ni giingon sa babae. But ingon si Jesus pagsulti kung nasayod lang unta kag kinsa ning naas imong atubangan. So daghan nato dire nga pwedeng nakasimba kas Ginoo, makaawit na ka, nakabasas pulong, nakadungog. Pero wala pa ka kailag kinsa ng Dios nga imong ginapaminaw, kanang pulong nga imong nabasa kinsa na sila. Munang ang personal nga tingog ni Lord para sa imo karon, og nako giingnan kang kung nakaila pa lang unta kag kinsa siya. O sa sunod niyang gisulti ningo siya, mangayo ka untag tubig. Nalibog siya ningo siyang, wait sir, laom kayo ning tabay niya, wala man kay timba. Unsa man nga tubig? So ningos Jesus pagsulti, ikaw magkabo mo ani, ang tao mo kuhaan ni, nagkabo mo ani, mo inom mo ani, uhawon lang gyapon kamo apan ang tubig nga akong gihatag,
maghatag na kaniya og katagbawan ug maghatag usab niya kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni gisulti ani, di ba? Atong gibasa karon. And listen to this. Sa atong kinabuhi mga igsoon, sa kinabuhi sa usa ka tawo, bisan pa ang tanan niya nga mga pamaagi, tanan nga sistema, tanan nga diskarte sa kinabuhi, or tanan niya nga nabatunan, dili gyud ni makahatag kaniya og kasiguruhan. Gawas lamang kung naa na siya aning pulong sa Dios og puno na siya og Kristo sa kinabuhi. Doon na siya Jesus nga nagpuno sa iyahang kasing-kasing. We see nga ang muanhi dinhi uhawon, tama? Nga kung atong tan-awon mga igsoon dinhi sa kalibutan, imong makita daw tubig. Nga sige kang giuhaw ana, nangandoy ka ng butanga, pagka nakaangkon, nakalingi na po kang mas lami to, mas nindot to, o mas labaw pa aning imong naangkon, giuhaw na po ka ato, so pwede na pong imong imbiyaan, mupalit na po ka ato, and then nalipay na ka daw, feeling nimo satisfy na ka anang butanga, pero pag lingi na po nimo na po bag-o, mas mahal pa ani, mas high-tech pa ani, giuhaw na po ka, tama? So walay katagbawan. Lahi gyud kaayo kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi kay makaingon gyud kang kini mga butanga lumalabay apan ang akong naangkon forever nang naghatag kanako kalipay og katagbawan. Nakita na to? So ang tubig mga igsoon dili lamang ni siya naghatag og kahinlo. Of course og maglung-ag ka laysod pag maglung-ag kag sangag, masinanglag or sangag og walay tubig. Kanang tanom, dili mo tubo o walay tubig. No? Maglabad ang atong ulo kung 75% sa tubig nga nasa atong ulo, makuha na siya, maglabad ang atong ulo. No? Kalas-kalas kag inom og bidikol, inom mo kang tubig. Maglabad na imong ulo. Unya, bisan ang atong lawas, nagkinahanglan kayo sa tubig. And si King of Hiram, girigaluhan og napulo kalungsod ni King Solomon, pero wa siya nalipay nga naman. Dili man productive ang maong dapit. Usa sa mga hinungdan tingali walay mga tubod, walay tabay, walay tubig uga disyerto. And ang mga katigulangan nato mga igsuon ang ilang pagpamuhi sa ilang mga hayop gani sa pagsulod sa mga Israelite ngadto sa Ehipto. Dito sila sa Goshen gipapuyo kay kini nga Goshen duol siya sa suba sa Nile River. Ang Nile River naamo na siya na diha ang Goshen. So makapakaon sila sa ilang mga hayupan, duol pud sila sa maong tubig. Munang sa ato nga kinabuhi mga igsoon di ta pwedeng mo distansya ni Jesus Christ. Ingon ang Salmo 1, bulahan ang tawo nga dili mamati sa tambag sa dautan ni bubuhat sa mga makasasala ni makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Mao hinuoy ang kalipay, ang pagbasa, ang pagtuon sa pulong sa Dios. Nagpamalandong siya ni nagtuon siya niini adlaw o gabi nagkinabuhi siya dinhi. Sama siya sa unsa? Tanom daplin sa sapa. So kung daplin sa sapa, ang iyang gamot tuwa sa sapa. Ningon diha nga kansang dahon dili malaya. Sa panahon sa tingbunga, siya magmabungahon. Naos tatanan niyang buhaton, siya magmalampuson. So dili ta pwedeng mo distansya sa Ginoo. Now mapicture nato diri nga dunay literal nga tabay, pero makita usab nato dinhi mga igsuon nga dunay spiritual nga tabay. Atabay na sa amuang anong kuwangan mo gina dire. Tabay or well sa English. Karon ang literal nga tabay katong tabay nga hinatag ni Jacob ngadto sa iyahang mga sumusunod. O nang labay ang daghan kayong mga katuigan hangtod sa panahon ni Jesus Christ o kani karong nahitabo sa sa John chapter 4, nagpabili ni nga tabay. Ila ning giampingan, diri sila nagkuha ani. Pero magsige ra gyapon sila balik-balik tungod kay kinahanglan lang tubig ug uhawon sila. Tama? Sa diha nga ang babae na imamat niya si Jesus Christ, na-realize niya nga this is the the spiritual nga atabay, ang tinuod nga tinubdan sa kinabuhi, dili ning tabay nga akong kuha ang tubig imnon, kundili kining akong kastorya. Remember ni Elijah, tago siya sa suba, sa kirit na uga ang suba, tama? Na-realize niya nga dili, di ay ang suba ang dapit nga akong gipunduhan, maoy naghatag na kog kinabuhi, maoy akong tinubdan, kundili ang Dios.
Ma-realize nato this evening mga kapatid, nga bisag unsa na ang atong gikalingawan aning kalibutana, bisag makaingon na tang secure na ta og ayo, kung dili ta puno sa pulong sa Dios, kung dili puno og Jesus ang atong kinabuhi, uhawon gyapon ka. Makuwangan gyapon ka. Unya ang pinaka kanang masabtan nato og ayo karon nga kagabihon mga igsoon, kanang imposible kaayo ang pagdaog nimo sa bisan unsang gubat nimo sa imong kinabuhi. Sa problema, sa kawaladon, sa balatian, sa sala, sa garbo, sa tanan-tanan nga mga nakigubat ta aning mga kinabuhi atong gubat aning nga kinabuhi. Imposible kayo ta nga mudaog kung wa tay tubig. Ha? No? So, gusto ni Lord nga mas maksabtan nato ni pag-ayo o nya masubay nato ni karon. Masubay nato ning tanan nga ang hingpit nga kadaugan gayud sa kinabuhi mga igsoon kanang puno ka ni Kristo ug sa iyang mga pulong. Ha? Mapuno ta na. So adto ta karon sa mo man ni series man ko ani og study mga igsoon, and praise God, gibless pod. Gitagaan pod ta sa mensahe sa Ginoo parang naatay mapamalandungan. Naa siya sa 2 Samuel chapter 3. 2 Kings chapter 3. 2 Kings chapter 3, sugdo nako siya og basa sa una sa verse number 1. Tungod kay dili pwede man siya malaktawan kay kinahanglan man nato masabtan ni og ayo. Okay? Sige, paspasig ukab. O nasuwat na nimo. Sige. 2 Kings chapter 3. Sugod ta sa verse number 1. Now Jehoram, the son of Ahab, began to reign over Israel in Samaria, the 18th year of Jehoshaphat, king of Judah, and reigned 12 years. Namatay tong dautan nga hari nga si Ahab. Napuli ang iyang anak nga si Jehoram. Kini si Jehoram nga hari sa Israel, samtang naghari siya sulod sa 12 ka tuig, si Jehoshaphat maoy hari ni ining mga higayunan na sa Judah, sa southern kingdom. Verse 2. And he rose evil in the sight of the Lord, but not like his father and like his mother, for he put away the image of Baal that his father had made. So, nakabuhat siya medyo nindot. Pero wa gyapon ni siya miila og Dios tungod kay wala man gyud niya hingpita ang pagtalikod niya sa mga buhat sa iyang mga ginikanan. Isa may ginikanan ni si Ahab og si Jezebel. Verse 3, nevertheless, he cleaved unto the sins of Jeroboam, the son of Nebat, which made Israel sin, he departed not therefrom. So kini si nisunod gihapon siya sa sala nga gibuhat ni Jeroboam. Kinsa man ni Jeroboam? Kadtong naghimo og mga Diyos nga baka, aron ang iyang gingsakupan, di na mo adto og musimba sa Dios, adto na lang musimba sa hinimo sa kamot sa tawo. Mao gihapon ni iyang gisunod. Nakita na to? And Mesha, the king of Moab. Nilaing hari sa Moab. Timan-an na to ha? Was a ship mastered and rendered unto the king of Israel 100,000 lambs and 100,000 rams with the wool. Ningon diha nga nagbuhis ni si Mesha, king of Moab, kaniadto sa hari sa Israel o ginatos ka mga baka ginatos or linibo ka mga karnero, ginatos nga mga hayupan ug mga balhibo. Muna gabuhi siya ani every year. Naapa ba ta? Nagsunod ta? Kinsa ni siya? King sa Moab si Mesha. And in verse 5, but it came to pass when Ahab was dead, the king of Moab rebelled against king of Israel. Unsa daw nahitabo? Oy mga kabataan, paminaw. Unsa daw nahitabo? Sa pagkamatay ni Ahab, napuli na kani karon si Jehoram ang anak, ni-rebuild din ni si Mesha, king sa Moab. Wala na siya nagbuhis karon og buot pa gani niyang putlo na ang ilang alliance. Tama?
Oh, in verse 6. In verse 6, and King Jehoram went out of Samaria same time and numbered all Israel. Niadto siya sa syudad, nigawas siya sa syudad sa Samaria, gikuha, gisensus niya, giihap niya ang pila, ang mga tao nga pwedeng himuon niyang sundalo. Okay, nakuha na to? Unsa iyang purpose? Kay iyang girahon ni si Mesha, king of Moab. Kita na to? In verse 7, and he went and sent Jehoshaphat, the king of Judah, saying, the king of Moab hath rebelled against me. Wilt thou go with me against Moab to battle? And he said, I will go up. I am as thou art, and my people as thy people, and my horses as thy horses. Kuyog ko nimo. Close biyata. Ikaw, akong katawan, ako mga sundalo. Daw samarag imo mga sundalo. Ako mga kabayo, daw samarag imo mga kabayo. Oh, good friend biyata. What is? Migo sila no? Si Jehoshaphat. So Israel ug Judah makigira karon sila sa king sa Moab nga si Mesha. Jehoshaphat o Jehoram makigira ni Mesha Moab. So duha ka king nagsanib puwersa, napay usa. Padayonon na to. And then ingon diha in verse 9, so the king of Israel went, and the king of Judah, and the king of Edom. Tatlo na sila. Oh, malakas tong puwersa na to. America, China, ug Russia makigubat sa Philippines. Powerful kayo ni sila, tama? Nagsanib puwersa sila. And they fetched compass 7 days journey, and there was no water for the host and for the cattle and that followed them. Ano daw sabi? 7 days silang nag-march sa padung ni sulong sila. Pero nahutdan sila og tubig nga mainom. Apil ang ilang mga kabayo, mga hayupan. So problema ni karon. Na-realize na nato. Paminaw pa kayo, paminaw. Hello. Paminaw. Tanaw diri tanan. Daghan kaayo sila. Imagine na tulo ka nasod magsani puwersa. It means sure na talaga sila na manalo sila sa gera. And then sa ilang pagpanaw sulong, 7 days sila nga nagpanaw, nagsulong, niabot sila sa sitwasyon og sa dapit nga nahutdan gyud sila og tubig, and kaibaw ka og way tubig, luya kaayo ta. So ang naitabo, na sila yung mga chariots, they have this, daghan kayong mga pana, mga hait kayong espada, hait kayong mga bangkaw, kusog mang binat ang iyahang mga sundalo og pana. Grabe ni sila ka-powerful nga nisulong. Before sila nisulong, grabe sila ka-well prepared. Andam kayo sila. Pero pag abot sa dapit, nahutdan sila og tubig. Mara siguro magbaktas tanong, gikan diri sa Tagbilaran, abot sa Talibon. O kamo diha sa Negros, gikan sa Dumaguete, abot San Carlos, pagbaktas mo wala inom-inom tubig. Amo diha sa Cebu, ako kasi memorize inyong dapit. No? Or gikan ba ka mga igsuon sa Quezon City, baktas ka padong Bulacan. Way inom-inom tubig. Init pagyud kayo mga igsuon. So atong makita nga bisag unsa pa mo kadaghan, bisag unsa pa'y hinagiban nga inyong baon pag wala ang tubig. So nakita niya nga mga kabayo mo anam naglusbog. So dinaog na sila, guyuron na lang di nasakyan kay luya na kayang kabayo. And then ang mga kabalyero nila, ang mga warriors nila, ang gagawas ng dila, gauga ang tutunlan ng liki ang lips. Uga kayo. Uhaw kayo. And then nangaluya sila tanan. Grabe kayo. And then, unsa na itabo mga igsoon, tungod kay nangaluya na sila,
Kay nahutan sila og tubig. Ingon ang verse 10, and the king of Israel said, alas, that the Lord had called these three kings together to deliver them into the hand of Moab. Hala ka! What? Ikaw, ako, ikaw po, kitang tulo kaging arian. My goodness! Gituyos, Ginoo, magsanay puwersa ta, magkuyog tagsulong tungod kay itugyan dayta sa Dios sa kamot sa mga taga-Moabihanon. So parang 10 lang yung tao doon na kalabanin nila, 1,000 sila. Pero ang may tabo, mapildi sila karon tungod kay wa na sila'y umoy, wa na sila'y kusog, uhaw na kay sila ilang mga kabayo, uhaw na kayo, luya na kayo. Kamusta ta? Kanunay batang nagdaog batok sa problema sa atong kinabuhi nga wa tay pulong sa Ginoo? Nagsige ba tagdaog sa gubat nato sa atong mga problema nga wa tay pulong sa Ginoo? Insultihan ka na ako bisag unsa pa ta kadaghan. Pag ang pulong sa Dios wala na sa atong kinabuhi, uga na tang tanan. Di ta mo daog bisan sa usak. Kapag sulay, sa usa ka problema nga mo atake nato, bisag unsa pa ta kadaghan kung uga na ta, watay tubig, wala ang presensya sa Dios, wala ang iyang pulong, wala ang balang espiritu, patay tatanan. Nakuha na to? Nga ang mensahe karon nga kagabion mga igsuon, magpabilin tang puno, ngano man gyud nga bisag unsa og balik-balik ang pulong sa Dios, walay adlaw nga di ka mobasa, walay adlaw nga di ka mobasa, walay adlaw nga di ka mobasa, hangtod karon wa man gyud ka kabasa. Gagunit-gunit kag Biblia, pero ang nakahibaloan na, tawo nga wala nag-alagad sa Diyos. Tawo nga nanalipod sa ilang reliyon. Ikaw karon nga nag-alagad sa Diyos, nagsimba sa Diyos, nag-ingon nga ako Christian, walay tubig. Dala-dala na kag holster. Saan ang holster? Bako suksukan, nagpusil, pero why pusil? Walay bala. Dala-dala na ka Biblia, pero wa kay nabawaan unsay naa sa sulod ana. Munang si Lord kanunay nagpamukaw nato. Come on, magpapuno ta ani. Ayaw ka kumpiyansa, daghan na bitaw mi sa among church, daghan na bitaw mo pray, kung mauga ka, di gyud ka mo daog. You see, dry na kayo sila. Nakaandam sila daghan kayong uha sa pana. Nakaandam sila hait kay nga mga espada, nagdala sila mga bangkaw, grabing daghanas ilang mga kabayo. Pero bisan sila og nga mga kabayo, bisan ang mga hari nga huluya silang tanan kay walay tubig. And I tell you, bisan kanipa nga church, mulibuan na unya ang mudong dinhi, pero kung ani nga church wala na ang pulong sa Dios, wala na ang presensya sa Ginoo, wala na ang balay espiritu, mauga ta tanan, wala ta mga matay ta tanan spiritually. Kani nga simbahan may imo ning pansyon, may imo ning graveyard spiritually, lubnganan nga espirituanon. Manulod ta dinhi may mga talenta, pero kay wala naman ang espiritu sa Dios, wala naman mga pulong, ang imong talent na katago na lubong, di magamit. We see? Grabe kayo ni nga problema sa ila. Akala nila naniguro pa sila sa pagsugod. Munang ningon ang panultiyon, makaandam ka mo og kabayo, apan ng Diyos lamay makahatag og kadaugan. Kay bisag sure na silang mudaog sila. Ini nga time alanganin na sila. Kahit pagbuhat lang, pag-alsa lang sa ilang espada, kapoy. Siguro inigtigbas mo. Naunsa na. Abdi kayo ang imo mga kaaway, kondisyon kayo, tulong singot, inom pa og Gatorade. Kondisyon kayo sila niya ikaw. Ingon na ka dito kay wa ka kainom og tubig. Wa ka hubog. Munang sigit ang gi-challenge, ayaw gyud kalimti ang pulong sa Dios kada adlaw. Wala gani ka nako gi-encourage nga daghanag ayog basa. Bisan lang untag usa ka kapitulo, imong pamalandungan unsay sudya. Nakig-alliance. And listen to this. King of Edom, King of Israel, and King of Judah, usara ani ang Diyos nun. Ang King of Judah ra. Si Josaphat. Siya yung kunting nakakilala ng Diyos. Kunti lang, kunti rapod. You see?
Nga bisan pagdaghan kag suod nga igala, bisan pagdaghan kag kaila, bisan pagdaghan kag asset, bisan pagdaghan kag kwarta, bisan pagdaghan kag talent, bisan pagdaghan, pag wala kay pulong sa Dios, uga lagi ka. Di lagi ka mo daog. Ning abos pagsulay, di gyud ta mo daog ani mga igsuon. When pagbasa na ako ani nga pulong sa Dios, akong gisultian ang mga fourth year student, kamo sultian gyud mo na ako. Kung duhara ka buok magsimba sa church, basta naa ang tubig nga maong yang pulong, mao si Jesus Christ, maong yang Holy Spirit, victorious na. Kaysa ani nila, million siguro ni nga mga soldier, pero ugag, gutom, uhaw. Ganang maday kang inig-ana nimo sa pagkaon, di na mo tulon kay uga kayo. Der kabalo ba mga igsoon nga di ta katulon ugoy tubig ning atong tutunlan? Wa na kay laway, katulon ka? Ayo. Inig-tulon nimo na mundo diri tanan. So gutom ni sila, di man sila kakaon kay wa man puy tubig. And this evening, gusto ni Lord nga imo nagyong klarohon ba? I-sure na jud nimo. Nga need kayo ka sa word ni Lord o dili jud nimo kinahanglan nga pakyaso ni. So niingon na ni sila, oh, gitugyan na ta sa Ginoo mao di ay. Luya na tatanan, gituyo nis Ginoo, gitugyan na taniya. Ngadto sa kaaway nga mao ang Moab, mga Moabite. Pilde gitaan ni Misha karon, bisan pag unsa ta kadaghan, usara siguro imusulong nato, valiant army, naka-Gatorade. Or naka-Cobra energy drink. Kita dry na ta kaayo, uga na ta kaayo. Sultian ka nako. Bisag unsa kadaghang ni atake karon nimo ug sa imong pamilya basta naapay pulong sa Ginoo na nimo muradyo kag Lord ingon kas imong pulong Ginoo, vengeance is mine. Ikaw man ni malos. Sometimes mga igsoon before ang healing mo worst o sa tama mo tong giingon break down to breakthrough. Kita mo nang batanon pod nga preacher kisa na si ngala to re? Ha? Kisa nakadungog diha. Si Prado. Prado. So karon in verse 12, and Jehoshaphat said, the word of the Lord is okay. Verse 11. Jehoshaphat said, is there not here a prophet of the Lord, that we may inquire of the Lord by him? And one of the kings of Israel's servants answered and said, here is Elisha, the son of Shaphat, which poured water on the hands of Elijah. Ningon si Jehoshaphat nga, witsa. Pakawala na yung paglaom niya. Siya pildi. Siya, Bolby. Luya ta, pero relax ha. Witsa. Naaba mo naibaw ang propeta nga nagpuyo dinhi sa Samaria? Naaba mo naibawaan nga alagad sa Dios nga nagpuyo aning dapit nga wala misimbag Dios? And they said na usa. Si Elisha mga igsuon, tinun-an ni Elijah, maoy kanunay nagwali og nagbadlong aning nasod, usa ka nasod iyang walihan pero wa gyud usang nakabig. So ayaw ka discourage kung sige kag sangyaw unya wa nakabig, gituyo, basig propeta ka. Gigamit ra ka ni Lord pasidaan nila. Tama? Remember that Elijah preached for 40 years, but walay bisag usa nga nakabig. Gibutang ra siya dito, agig pahibalo sa mga tao nga, sige, padayon dyan mo. Bantay lang dyan mo sa unahan. At least naitig pasidaan. So he said, si Elisha, ang tighuga sa kamot sa iyang agalon kaniya to, nga si Elijah, mamaurag ngalan no? Jeroboam, Rehoboam, Elijah, Elisha. So, sige, atuon na to siya. Muna ilang giingon dire, ingon diya sa verse 12, and Jehoshaphat said, the word of the Lord is with him. So, propeta man siya, so ang pulong sa Diyos, ang kaalam sa Diyos, ang plano sa Ginoo, naa sa iya, it means kabalo siya kung sa'y may tabo, tungod kay siya mo isultian sa Ginoo, mangutana sa taniya, o gitugyan bagyot tawa, tay may mo, pero unsa gyud ka, ato sa ngatuon, mangutana ta.
Kanang ditso-ditso ratag desisyon, dili ganita manguntana, di ganita mayong pastor. Unsa man eh? Ditso rag desisyon. Manang Henry og manguyab na kareha. 5 ra ka buok ayo gana. Oh. Paghuwat. Di ka maka-anniversary o di ka mahuwat. So the king of Israel and Jehoshaphat, the king of Edom, went down to him. Ang tulo ka hari ni adto sa alagad sa Dios. Sultian ka nako, o prime minister ka or presidente ka or hari ka sa inyong nasod, nagkinahanglan kag preacher. Bisan pa kung sa imong posisyon, nagkinahanglan gyud kag magwalali. Nagkinahanglan kag alagad sa Ginoo. Nagkinahanglan kag mopasabot nimo unsay mensahe. Sometimes mo basa ra tawa ta kasabot. Ning ginahanglan tag man of God. No? Bantay lang pud ta kay naay mga false prophet. Basig masayop kag duol. And then ingon diha in verse 13, and Elisha said unto the king of Israel, what have I to do with thee? So may ako ikatabang nimo. And then he said, get thee to the prophets of thy father. Lakaw dito sa imong mga bakakong propeta ka. Lakaw. Di ba daghan ka mga propeta? Propeta sa imong amahan nga mga propeta nga bakakon. Mang diri magmuna mo ni dangop. Oh? Kini si King Jehoram, daghan ni siyag propeta, nga propeta ni Baal. Dili propeta sa Dios sama kang Elisha, karon miduol na siya sa tinuod nga propeta sa Dios. Unya gingnan siya karon manong niduol makadiri nako. Usa may ako ikasulti nimo. Lakaw dito dangop sa imong mga propeta. Di ba mga among mga kaliwatan namo, di ba si Elijah, di ba ang ubang mga propeta ang kauban ako, gipapatay sa imong sa imong ginikanan nga hari. Di ba gipapatay sa imong inahan, karon mo dangop ka na ako, mangonsulta ka ko say kabubutos Ginoo. But listen, ingon diya, and to the prophets of thy mother, and the king of Israel said unto him, nay, for the Lord had called these 3 kings together to deliver them into the hand of Moab. No, di na kumudangop nila kay tungod kay kaming tulo kaging hari ang tulo ka hari. Gitugyan sa Dios nga imong gisimba Elisha ngadto sa among mga kaaway. In verse 14, and Elisha said, as the Lord of hosts liveth, before whom I stand, surely were it not that I regard the presence of Jehoshaphat, the king of Judah, I would not look toward thee, nor say thee. Ingon siya, tungod, kay buhi ang Diyos nga akong gisimbag ilagaran. Ug di lang tungod, aning Jehoshaphat, nga kauban ni Moron, nga nakaila sa Diyos, di ko mga tubang nimo. Di ko makigsulti nimo. Grabe no? Muna gisulti ni Elisha. Sometimes, ang imong kanang mukuyog ka sa dili mga unbeliever, ikaw mo hinungdan nga sila apilan sa panalangin. Tama? Maapil sila og panalangin kung naa ka. Pero kung mo compromise kanila, ikaw mo hinungdan sa mas labaw pang tunglo nga madawat nila, pariha ni Jonah. Tama? And so next, he said, but now bring me a minstrel. And it came to pass when the minstrel played, the hand of the Lord came upon him. Ingos Elisha, that ikog musikero. Munang music team. Oh. Bukanay tagarbo karon. Importante ang inyong role. Sa dahil insakto ang atong kasing-kasing, puno ta siyang pulong, ug naa na ta diri sa atubangan, importante ta. Kay kita maoy nag-abli sa ganghaan aron ang revelation ni Lord, ang kaalam ni Lord, ibubo niya sa panahon ng magwali. Mubitang nauna ning atong mga pagdayeg. Ingon si Elisha pagsulti tagai sa ako musician bit.
nga magdayeg sa Ginoo while magampo ko. Uy, ingon na to, pagbasa ng Bible, di magbasa. Sabi mo, gusto nimo, gusto ra ka mo pasikat dire. Or, mag-devotional ta, mag-Bible reading ta, mag-ingon ana. Dili. Unsa man ato ane? Parang makita nang atong talent. Ya kay para man na sa Ginoo, di man para sa tawo. So how come nga invite nimo si Lord nga bubuan silang tubig, nga ikaw nga nagplay dire sa likod or ikaw nga nag-awit, walay tubig gauga. Gauga ta. So ang una before gihatag ang word ni Lord, naay pagdayeg og naay nagampo. Mao bitaw ni atong gihimo, no? Nga mag-praise and worship muna ta, lami king Isaya sa Ginoo mo nang usahay og malita sa mga pagdayeg murag kuwang na kaayo. Wala, lami sa wali pero mura lagi kog dry. Sayo nag-abot sunod. Allah ka, nasuko mo dayon ako. So, while nag-play na ang musician, nagsugod na dire, na lami na kayo ang mga pag-awit, pagdayeg, si Elisha nag-ampo. Nanalangin po ng mataimtim. Tama ba ng Tagalog na mataimtim? Ma'am Ellen? Ma'am Bere? Mataimtim ka ng deep kayo nga prayer nga ni-connect yun siya sa Espiritu sa Diyos. While na ay nag-play. Nakasuway batang while nagdayeg, nagtulo na ang atong luha. O niya, ang lyrics pag yun dire, tagos sa buto, sa puso natin. Walang buto ang puso. Ha? Hit kayo ba, bro? Katong una pa mga igsoon, bago pa ka sa Ginoo pagkadungog, ginako anang kanta nga kupti ako, hulog yun, wadag kusog imong tuhod, unya luhod ka nga hilak. Kupti ko, Lord. Ano natong kinabuhi mga igsoon? Nami kayong pakuptan sa Ginoo. Hindi mo nang pakuptan si mong uyab na, masakitan ka, kay buhian mo kayo ng kapuyo na. No? Ayo. Kapuyon ba kagunit anang butang nga di nakaganahan kay naapay lami pong gunitang lain nga ganahan ka. Na! Tua! Headshot. Padenta. So, while nagplay ang music, while naa ang pagdayeg, the Lord, the hand of the Lord, the Spirit of the Lord, the word of the Lord niabot ngadto sa kang Elisha. Ug ang tulo ka hari naghuwat. No? Di gina pwede mga igsoon nga nigduol nimo na ako. Duol kasi imo diretso dayon na siya hatag nimo tambag, hatag og dili. Ngayo pa nagminsay sa Lord. Ug ampo pa na sa Lord unsa may ngayang himuon nato. Munang moingon sa ako, ato sa nang iampo ha. Ayo ra sa move pa siya gada. Ayo ra sa ato sa nang pangayoon sa Ginoo. Mayo si Lord nga go. O mayo si Lord na, yeah, do it. No? Unsa to? The principle nga kaangayan nato nga makatunan ani nga kinabuhi. Unsa to? Magtrabaho ka sa dapit nga naa nagatrabaho ang Dios. Unsa tong usa siya? Okay. Train others and then work where God is working. Tuduan nimo uban niya magtrabaho ka nga naa sa dapit nga na ang Diyos nagtrabaho. Then, ingon niya, ang verse 16, and he said, doesn't the Lord make this valley full of ditches? Hala, sa verse 16, ingon siya, ayang giingnan ang tulo ka mga ari, kutob sa mga bakanting dapit, kanalin ninyo. Pambuhi panghimuig piong. Butangig mga irrigation. Pangkanalin ninyo na kining mga padong dito. Hallelujah. Timing po, no? Daghan. Haom kayo nga mensahe. Nagtubig ka na lang. So, tanan nga mga bakanti nga dapet, buhuan ninyo, butangan ninyo mga kanal. Sunod niyang gisulti unsa.
For thus says the Lord, nag-ingon ang Diyos, ye shall not see wind, wa mo'y makitang panganod, or hangin nga nagdalag panganod, neither shall ye see rain, wa mo'y makitang ulan. Yet ye shall not see wind, neither shall ye see rain. Hallelujah. Yet that the valley shall be filled with water. Maghisgot gani kag valley, mga igsuon kani mga bakanting, mga piong, mga ugang nga dapit nga mga slope gamay, or kanang ang mga area nga low ground. Grabe ning word ni Elisha, ingon siya, di mo kitag panganod. Dili mo ka kitag hangin nga magdalag panganod, wala say yamog, walay salimbong, salibo, unsa na dire. Kanang dili ulan, unya, gamay ra nga, taligsik, walay taligsik, may tabo. Pero pagbuho mo, kaya di mo mabuhin, abot sa tubig, lumos mo tanan. So himuin ninyong mga kanal, arong naay, madiposito ang tubig. Kaya inig-abot sa tubig, lumos mo tanan. And listen to this, this is amazing. Tanawa. And this is, asan na ba? Okay. So ringon diha. Yet the valley shall be filled with water, that ye may drink, both ye and your cattle and your beast. Mga hayupan ninyo makainom ani. And verse 18, diara. And this is but a light thing in the sight of the Lord. He will deliver the Moabites also into your hand. Wala pa nagsugod ang gira, di ba? Nang give up na sila, tama? Nang give up sila. Wana, pilde na taan eh. Pasanginan pa lang Ginoo. Gitugyan na tas Ginoo sa itong kaaway. Pilde na ta! Pero gituyo ni Lord, listen to this, arong makasabot sila. Nga bisag unsa pa mo kadaghan, unsa pa mo kadato, unsa kadaghan ang inyong mga tangke, mga nuclear, mga barkong pandigma, mga submarine, pag wala ang Ginoo, di mo mudaog. Wako'y labot o magsugod na ng World War III basta kay naan nato ang Ginoo. Praise God. Panghukayin nyo to na, ukayon ninyo na. And ingon siya, gamay lang na nga butang nga himuon ni Lord. Imagine ha, patulugon man sila ani, pag mata nila puno na. Ang valley makita nimo apil pang mga kanal. Puno na og tubig nga inigmata niya suwaw man kayo ang adlaw, pero ang adlaw di sa ubos kay reflection ra di ay siya sa silang sa adlaw, kay tubig na ang makita nila sa ubos. Asa tugikan nga wala may ulan, walay hangin, walay panganod, asa tugikan. Antong padayunon og basa. Ningon diha pagsulti nga, ye shall smite every fenced city. You shall smite every fenced city and every choice city, and shall fell every good tree, and stop all the wells of water, and mar every good piece of the land with stone. And it came to pass in the morning, when the meat offering was offered, mamahaw na sila. Gipamukaw na, wake up, mamahaw na. Hipusa ang planggana. Hipusa ang planggana. No? May mamukaw sa inyo, ha? Sana all. Mamukaw na lang mo yung, hoy, mamahaw na, do, kaya mangon, mahaw na. Pusang badag. Wake up call. Wake up, mamahaw na. Tulog sila ko sa kagabi. That behold, there came water by the way of Edom, and the country was filled with water. By the way, kaning country sa Old English is mga sudpanan or kanang mga bakanting area, ha? Basing makaingon mong tibok nasod ni. Mga pagmata nila, puno nagtubig ang ilang palibot. Katong ilang gipang kanalan, puno nagtubig ang mga buhok, puno na ta nagtubig. Suwaw kaayo ang silang sa adlaw nga nakita nila nga nas tubig. Nga nagreflect sa tubig. Unya ang problema ani, nga mao'y hinungdan nga makaingon gyud ta nga ang Dios mao'y maghatag og kadaugan.
Because ang Biblia nag-ingon ang tubig nagagikan sa Edom. Wait sa ang area nga ilang gipunduhan tuas ibabaw, ang Edom tuas ubos. Unsa ni angat ang tubig? That is why ibutang og ayo sa imong una-una og sa imong kasing-kasing nga imposible na kaayo sa tao sa Dios, walay imposible. Ang tubig nagagikan sa Idumya, ang Idumya tuwa sa ubos, naa sila sa babaw. Naa sa pikas bahin, may mga walog, may mga valley. Pero kini nga area mas elevated ni kaysa sa Edom. Kay pasaka man sila sulong sa Moab. Kita na to? Muna nga kung magbasa tag Bible, di ta mag-digest, di ta mag-investigate, di ta prayerful nga magbasa. Ani, di na to kaayo makuha ang mensahe. We say nga makaandam ka sa tanan nga naani mo with all your assets. Lahat kuyog na nila. Andun na sa kanila CIA, FBI, NBI, police, marine, mga ranger, tanang Philippine Army, naanas nila tanan. Pero di sila mo daog. Nga naman, ang Diyos ilang ipadapling. Ibutang ni Lord nga moabot yung kasi sa sitwasyon nga dry kaayo ka. For you to realize nga wa daay ko'y ako akong wala ang Ginoo. John chapter 15, he said, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Di ka maggara-gara sa imong kusog, sa imong ka-powerful. Di ka maggara-gara sa imong unsay imong nahuptan karon. Yes, daghan kag kwartang ikaabang og kabayo, ikapalit og mga armas panggera. Pero sultian tikaw, di nyo ka mo daog og wako. You can prepare 1,000 and millions of soldiers, pero kung wala ko, di nyo ka mo daog. And then hinato na-realize. Din nato masabtan og ayo. Kani nga church, dili jud ko mosugot. Nga musana ni mudaghan ni pero uga na ta kaayo kay di jud ta modaog bisag unsaon pa nato. Either manubo ra nga atong ulo ug nga atong mga garbo mo tubo ra ta. Kung wala na ang pulong sa Dios, wala na ang pagpaubos. We say nga kinahanglan pa ni, look at valley na ni, naa na sila sa lower nga ground, pero need pa nila nga habwa pa, pailahom pa jud. Gusto ni Lord magmapaubsanon ta. I pray tanang kakulangan ni Lord, tanan nga kakulangan ani nga ministry, tanan nga kakulangan sa kada pamilya, tanan nga mga uga nga bahin sa area sa atong pamilya, punon sa Dios. Kay wag gyud ta mahimo kung walang Ginoo bisan pag unsa ta unsay atong naangkon unsay naa nato bisag dato pa kakayo. Dili jud ka mo daog kung wala ang Ginoo sa kinabuhi. That is why gihimo niya. Nga before mo moadto sa gera akong iparealize nga pildig yun mo. Parang mudangop mo nako. Ug ang inyong panghuna-huna nga pildero mo, biktima mo, ma-depress mo kung mudangop mo nako, I will turn your trouble into dancing. Unsay ilang problema tubig? Unsay gisulti ni Lord? Ingon siya, inigsulong ninyo. Pamutlon ninyo ang ilang mga habog nga mga kahuyan. Ang ilang mga tambok nga yuta, hutan ninyo tabon og bato. Og ang ilahang mga tabay, tabunan ninyo ang mga tubod. Og himuon nga kining yuta, dili na mapuslan ng ilang ipangpuyan. Isi nabaliktad. Gikan karon unta nga mapildi sila tungod sa dako kayong kawalan. Pero tungod kay diha ni abot ang tubig sa uga nila nga mga kinabuhi. Sa uga nga dapit nga ilang gipunduhan og sa uga nila nga mga kasing-kasing, sa uga nga mga nauna, sa uga lang tutunlan, sa uga nato nga mga nauna, sa uga natong pagdaig, sa uga nga pagampo, sa uga nga pag-alagad sa Dios. Inig-abot sa tubig, sa tandog sa Diyos, sa gako, sa iyang gugma, sa iyang espiritu, sa iyang pulong. Wow!
And I believe nga nanganhita dinhin may mga piong, may mga uga, may mga buak nga mga kasing-kasing and mupauli ta karon nga puno na sa tubig nga mao ang pulong sa Dios. Palakpakan nato ang Lord. Sugod sila gera mga igsoon gisulong nila. Kusgan kayo sila. This time the three kings, King of Edom, King of Judah, and King of Israel realize that their victory, ang ilang nga kadaugan, wala nagagikan sa ilahang gidaghanon sa army, sa ilang kakusgan nga mga nasod, but nagagikan sa Diyos. Di sa ko mabasa rog Bible, gawa man ko'y kwarta. Uy, kanay ibasa, oy. Di sa ko mabasa Bible ron kay gamay rang halin. Di sa ko mabasag Bible ron kay paminaw pag-ayo. Need kaayo ta nga mapuno sa pulong sa Dios. Dinhi nato makita nga himuon gyud ta sa Ginoo nga naay kadaugan. And please tabangi ko. Ako nagpaubos sa inyo ang atubangan. Please help me. Lord, tabang yung tag-ampo. Kani nga church. Di nimo bisan pa unyag tulunay pastor ani nakabig ng tanan ng simba na ang tanang taga Lourdes. Pero pag naugata pag padadaan lutas yawa gamayng demonyo inanaragda ko. Nya sungugo na tanan wa na pildi na ta. Listen to this. Tabangan na tag-ampo, Lord. Ang kada usang maabot diri puno sa pulong sa Ginoo. Lord, ang kada usa nga maabot diri inig mag-ampo imong punon. Lord, ang kada ugang nga mga kasing-kasing buak nga mga kasing-kasing inig abot diri imong punon Ginoo. Ing atubang na tos mga pagsulay problema ngisi-ngisi jud ka. Na-realize na ko ni because sa mga nanglabay nga tuig ang akong way sa Bible reading nako. Ditso ra. Sabton ra nimo ditso ra. I-familiar nimo ang mga panghitabo. This time, di ko musugot. Mulabang ra nga, dili na ako makuha ning unsay naa aning dapita. Daghan kayo si Lord og revelation ani. Muna ningon siya pagpapuno kamo. Pagpapuno. Kaya nga naman, mga tubang tagkaaway, mapuno patas garbo, kay nagsaligtas atong mga hinagiban og sa atong gidaghanon. Pero dili di ay tamo daog kung wala ang Ginoo mga igsoon. And hopefully this evening, masabtan gyud nimo og ayo nga ang pinaka-priority di ay nato sa atong kinabuhi, mahimo tang puno. Dili sa atong kaugalingong kinaiya, dili sa kaugalingong kaalam nga nakat-on pinaagis pag-eskwela, dili sa imuhang garbo, dili sa mga maayong butang, o dili sa mga butang nga mga maot, o dili sa mga kinaiya nga sa kaaway, kundi dili mapuno tas mga butang sa Dios. Sa iyang saad, musulong tagira nga puno sa iyang saad. And imposible kayo. Mas dali nga magpaulan si Lord bisag walay panganod. Kaysa sa ang tubig gikas idumya iyang pasakaon. Padong sa inyo ha. Dinhi nato masabtan nga kanunay gi-prove ni Lord nga bisag unsa pata ka bright ka wise. Wala jud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Bisag magsane puwersa pata. Wow, tampo-tampo ta. Pag wala ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. No? Ang daming talented dito. Magsane puwersa na kayong lahat. And lahat kayo andito na sa harap. Pag wala ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. Useless ning atong mga talent, mga bangka, mga espada, mga hinagiban, ipanglabay nato ni kay wa na tay kusog, bugat kayo ni ilabay nato ni kay ugan ako kaayo, luya nako, magdaldala pa ko ana. And you know what? Usahay, pag naugata, dali kay natong isalikway ang responsibilidad nato sa Ginoo. Di man ta kamaong mangonsulta sa Lord. No? So, gikan karon.
Ato juntunan mga kapatid, nakanunay itang puno sa Ginoo. Wala tay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Nibiya si Elijah sa suba, sa tinubdan, sa kirit, tungod kay naugana ang tubig. Insultian ka nako. Pag ang presensya ni Lord, listen, pag ang Holy Spirit ni Lord, ang tandog ni Lord, maugana ni, dinhi ani nga church. Bisag unsa pa ta kadaghan, sultian mo nako. May nalagnay usa mabilin. Magkahurot, magkawala, kung maugata mo, nang dili ta mo sugot anak. Ato dyan ang pangayoon sa Ginoo. So, magbungkag na puntaan eh. Sumpayan nato ng extension, ito pong ani nga karaan nga atop ani nga church. Kay daghan nang nag-abot, naapay daghan maabot. Sige kung gi-remindan ni Lord, nga dili pa ni mao. Sumuabot na unya ta dito, umalis na kayo diyan, kayong nagpuyo dias likod, pamahawa na mo diha. But kung mauga na ta, sultian ka nako unsa pay imong puy Andres Lourdes, kung ang tubig nga mainom 2 aras luon, siguro mamalhin tas luon tanan. Or mamalhin na tagbilaran, mamalhin tagbilar, kay tuay dako kayong tubod atong gikas kahuyan. Munang atong ipray nga ang love ni Lord, ang gugma sa Ginoo, ang kaayo sa Ginoo, ang iyang grasya, ang pabor, ang victory, kanunay magpuno aning dapita. Because this place, kani nga church, wa tagadalag religion dinhi. Ang atong gidala si Kristo ug ang iyang mga pulong. And let us always pray nga, Lord, every time nga naay panagtigom, dry man ming naabot aning dapitang gipangkapoy sa 7 days sa usa ka semana namong pakigera sa mga balatian, pakiglakaw, Lunes padong trabaho, padong eskwelahan, himog mga module, pananom, panghayupan, pang negosyo, gipangkapoy na nga uga, na nga luya kami, but niabot kami aning dapita, ikaron ang ika-7 day nga simbahon ka, punani sa imong presensya, paawasa ang imong mga pulong, dasiga liguna, dasiga ang tanan. Manay gusto ni Lord nga mahitabo mga igsoon. Dili nato pakyason nga budangop gyud ta sa Ginoo. Dili gyud nato pakyason nga magpapuno ta. Gamay lang kaay ni nga challenge sa Ginoo. Tagaay gyud siya bisan mubo lang kaayo nga panahon sa usa ka adlaw, mubasag gyud kasi iyang pulong before ka mubuhat bisag unsa. Or ayaw gyud sugot nga matapos ang adlaw kay mensahes Ginoo. Because mahisama ka sa tulo ka hari nga musulong sa girang pildi na daan. Kay uga ka o wala kay kusog. Manindog ta mga igsuon. Ingna ang Diyos, Lord, ang pulong mo Ginoo kinabuhi. Awito na to ni nga awit mga igsuon, ang pulong mo Diyos kinabuhi. Sa matag usa nga mudangop kanimo Ginoo. Gibati ba nimo mga igsoon ang kauhaw sama sa mga gingsakupan sa tulo ka mga hari, nagapanaw sila sulod sa 7 ka adlaw, ikaw usab ug ako. Sulod sa usa ka semana nakagpanaw ka, nakiglakaw, gikapoy na uga na luya. Batang iyo si Lord pinaagi ni ining maong awit, ingna siya ang pulong mo Dios kinabuhi. Sa matag usa nga mudangop kanimo Ginoo. Pulong mo Ginoo Kinabuhi sa matag usa nga mudangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamtamon. One more time. Ang pulong mo Ginoo pagpapuno sa iyang mga pulong, pagpapuno ni Ginoong Jesus sa kada adlaw sa imong kinabuhi.
paghuwan, ang imong kauga kawalay paglaom. Ipakita ni Lord ang pinaka-imposible nga diha niya kung siya'y mulihok, dili gayod imposible. Be honest, ingna siya karon nga kagabihon, Lord, gibati ko ang kauhaw, Ginoo. Hallelujah. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagpaw, O Diyos, ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Sa makausap pa, ang pulong mo, O Diyos. Hallelujah. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa mata ko sa nga mudangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamta, gibati ko ang kauhaw, gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw. Bala ang Espiritu, hangyo ang Diyos, ignasya pun ako, Ginoo. Hallelujah. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, Diyos, pun ako, tagbawa ko sa tubig mo. O sing pun ako, Diyos, hallelujah. Pun ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Oh, hallelujah. Walay mo pauli nga naguga, Lord, mabuhi ni nga ministry, mabuhi ni nga church. Ang tubig nga nagdagayday gikan sa imong trono, paingon ni ining mao nga templo, walay pagkauga, Ginoo. Ang tanan nga moabot dinhi, uga ang paglaom, uga nga pagtuo, uga nga gugma, pagmasulod, ug muani aning dapita, O Diyos, makainom sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Mabuhi, O Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, every dry valley of our lives, oh God, and our family, oh Lord, will be filled by your Holy Ghost, will be filled by your word, will be filled by with your word, Lord Jesus, in the name of Jesus. Oh, thank you, Lord. Mga nagnegosyo, Ginoo,
magahalin og daghan, ang mga nagapananom makaani Ginoo, ang mga nagapamuhi o Dios, ang namawig mga hayupan magsanay Ginoo, in the name of Jesus. Nagapangitag mga trabaho makakaplag kay sa bisan unsang mga kawaladon, sa bisan unsang uga nga area sa among kinabuhi nga nagkinahanglan sa tubig, nga mao ang panalangin, pabor kadaugan Ginoo, mapuno og mag-aawas kami ug ang mga ayupan ug ang tanan nga among mga sakupan Ginoo, makainom ug mapuno og matagbaw. Thank you that you will bless, O Lord. Rumaragas ang pagpapala Ginoo. Lord, ani nga ministry dinini mauga bisag isa pa'y magwali dini Ginoo, mag-aawas o Diyos, mag-awas Ginoo ang imong kaalam, mag-awas ang mga revelation, mag-awas Ginoo ang mga pulong nga magpuno, maglikod, magdasig sa kadausan namo bisan sa imong sulugoon nga gibutang. Oh Lord Jesus, mga nanag-uga nga mga kasing-kasing nag-uga nga mga una-una, mga nag-uga nga mga pagtuog, pagsalig, mga nag-uga nga mga panglawas Lord, bisan pag-isay na yung mga balatian Ginoo, gani among mga nadungog, ang mga pulong nga imong ihatag, mahitabo ni o Diyos sa among mga pamilya, sa among mga kinabuhi. Huwag tanga nga among pagsalig sa among kaugalingon, huwag tanga nga among pagkagarbuso, huwag tanga o Diyos ang among mga batasan nga muditsog ragsulong, muditsog himog desisyon, muditsog himog mubuhat og mga butang nga dili mo inquire, dili mo sanghit nimo. Huwag tanga ni Ginoo. Oh, thank you that you will bless this barangay sa daghan pang mga pamilya, mga kasing-kasing nga nanagawga, imo niyang punon sa imong mga pulong. Oh Father, in the name of Jesus, ang virus, ang COVID-19 Ginoo, walay luna aning dapita, walay luna sa imong mga anak. Pag kini nga virus mo lapat ni sa imong maging sakupan, malusaw ni, mamatay ni nga virus in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Dili mapungkag ni nga panagtigom, dili maugani nga managpanagtigom, dili maugani nga pagsikpa, because you are with us, and then if you are with us, then no can be against us. Oh Jesus, oh hallelujah, thank you Lord. Ipataas ang kamot. Yes Jesus, hallelujah. Ipataas ang kamot. Hallelujah. Sa mga panahon nga uga kami, ni aamong gibayaw ang among kamot sa pag-surrender Ginoo, nga ikaw lamang ang makahatag kanamog katagbawan o Dios. Salamat nga niining kagabihon imo kami nagitagbaw sa among mga kauhaw Ginoo. Ang kauhaw sa tubig mo, bubui ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig. Gibati ko ang kauhaw, gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubui ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig gibati ko Diyos,
Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Umuwi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw. O Diyos, ikaw bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Pinakakusog nga pakpak para sa Ginoo. Pasalamati ang Diyos nga mopauli kang puno sa iyang mga pulong, puno sa paglaom. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Father God, salamat kayo Ginoo nga ang among mga kasing-kasing nga uhaw o kini nga church Ginoo, ug ang tanang naabot sa imong mga mensahe, ug ang tanang makadungog ug makakita ani nga mensahe bisan pinaagi sa social media nga gibati sa kauga sa pagsimbag pagpangalagad, imong tandugon og punon sa makausapa nga maibalik ang kapuno sa gugma sa kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad nimo Ginoo. And tonight, oh God, among gipromise nga walay bisan kinsa nga tawo, walay pangalan nga mabayaw. Gipromise namo nga di may mangilabot og himaya Ginoo. Gibalik namo nimo ang tanan. Imo ang tanang dungog, himaya, pagsimba, pagdaig, mga pagpasalamat. Tungod kay ang imo ang gahom, imo ang kusog, ug imo ang tanan Ginoo. Dawata o among langitong amahan ang among pagsimba karon nga kagabihon. Pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, among higala, among hari, among Diyos, ug among mangluluwas. And everybody says, Amen and Amen and Amen. Hallelujah.